What's up, ha? Mga lipayon nga kabumbago na. Happy morning to all of us. Welcome to the morning talk of the Church of God Seventh Day here in Tabulig, Philippines. Ngayon ko yan sa Ginoon, ining kabundagon. Malipayon kita dako nga diin nakahimugya po kita sa ato ang Wednesday episode may tungod ni ining ato ang kanang daily life being a Church of God. So, ining kabuntagon, kumusta mga igsoon, mga higala, itong gina-welcome ang tanan diya sa ato ang The Morning Talk. Murag ibakuhan kung kamay kay Adol kaya itong kamera karun. Okay, so, ining kabuntagon mga igsoon, kumusta ang tanan, o ang Diyos sa panalangin at ang ginapasalamatan sa kanunay, kasiya nag-bubo sa panalangin ka na ito even these few days, no? So, nining kabuntagon, ato usab gina welcome ang tanan ng mga parents. Ngayon sila karon nagka-line-line siguro ilang trabaho, ilang kabisi, siguro ang uban ng mga parents karon na nasa kusina, nagplano na kung sa ilang lutoon para sa ilang mga anak sa kabuntagon, paniud to, o ingon usab diya sa ilang pamilya. Ang uban po usab na siguro sa ilang mga trabahoan karon, kumusta? Busy siguro sila sa uban sa ilang mga negosyo, niining kabuntagon at usap sila nga gina-welcome ang atong mga topics for today sa ato ang Kingdom Living is about parental guidance and counseling. So, i-dedicate na to ni Satanan ng mga parents, especially to those parents, especially ng mga an-experience pa kaayo or wala pa sila nakaabot sa mga saktong edad pero nahimo na sila parents para na sila ay guidance, no? So, makatabang usap din ang atong pag-aisultan karon may tungod sa ato ang mga parents o ingon usap sa atong mga anak. How to handle the children. Sayon ra kaayo ang pagpanganak pero mga isoon, paghimo punong-punong anak, sayon ra kaayo pero ang pagpadako sa anak, lisod kaayo, no? So, muna mga isoon po sa Ginoo nga ato na nga pag-aiskutan karon ingon nga part kabahin na siya sa atong pagkinabuhi nga isip mga Church of God, no? So magunsa man na nga ang parents sa mahayo kayo ta diha sa church or mahayo kayo atong pagsimba pero atong parents atong mga anak wala kayo na to madala diha sa Ginoo, no? Or makita na sa daghang bahin sa ilang kinabuhi. No? So, muna nga, nining kapuntakon, attention mga parents, para ni sa ato at tanan. So, sa tanan nga mga parents, nga mga medyo na-depress para sa ilahang mga anak or katupong mga parents nga sobra ka ng comfortable ka sa ilang mga anak o katupang mga parents nga diin nag-problema po sila mga anak at o kaning gina mag-hiskutan o ato ni pag paminawon para basi natin makuha ang mga tips na itungod ni how to become a good parent. So, ingon usab ako, parents usab, o ingon usab ang mga tanan ng mga pastors, mga parents, o bisan pa ang atong tanan ng mga halos sisters, parents usab na sila, no? So, hello to Sister Hedelina Caban, parent na siya, main children. Okay, kung ano sa ato ang Sister Mabel, Pepito, parent ko na siya, o sila Pastor Lolo Pepito. Okay, kung ano sa atong ginahay, diha si Sister Bibi Dingal, Pastor Toto Dingal, mga parents po din sila. No? So, ato po din sila gi-greet, kung ano sa atong mga tuling family, diha sa Indahag, Husayan family, at sa ginagreet o sa tanan itong mga kaisuunan niya. O ingon na sahab si Sister Janet Makabua. Okay. Muna yung ingon nga 70 plus na ba no maintenance. Panindot kayo, no? Panalangin sa Ginoo. O ganini nga tumura ka ng mga isoon. Ako ra. Mura ko ngayon mong single parent karon. Ako mga estudyante, medyo na-busy sila. Uban sa na pa'y gibati sa lawas. So, ako rin nakaanin ka ng buwan sa ito ang operator din na sa ito ang technical department. Okay? So, sa tanan ng mga
pastors, kabalo pa mga ison nila ang mga bisan ng ilang mga parents, pastors, or missionaries. Pero ang mga bata usahay murag na wala. Paan ba? Kumbaga, napariwara. Ano man ang ison ko niya sa Ginoo. So, muna itong pag-aisgutan karong kapuntagon o ginaot nga ubanan ko ninyo niining pila ka mga for 1 hour ato ni pag-aisgutan o ginaot nga ang pulong sa Ginoo uban sa ato ang mga pang-research sa mga kasagaran ng panghitabo sa mga parents o sa mga the best mga tips para may mutaw good parents sa ato din pag-aisgutan karong kapuntagon. No? So, kung namin ka-comment, mas maayo pa yung mga iso. At kung ginapangumusta ang ato ang mga kaigsuunan diha sa abroad, of course, diha sa ato ang sa Canada, ang Hies family, at kung gina-welcome diha sa The Morning Talk, o ingon usab ang ato ang mga kaigsuunan, bisa pa silang ati Nugget na sa Florida, USA, o ingon usab silang ati Joe, Garking, na naasab sa New Mexico, Amerika gihapon o si Juan at si Mirna na pa siguro siya sa Amerika karon. So, og daghan pa mga igsoon atong gina-welcome atong mga OFW nga mga parents, we work hard para sa ilang family, para sa ilang children. So, ato silang gina-welcome diha sa ato ang The Morning Talk, mga ni atong subject karon nga pag-aisgutan ang parental guidance and counseling. Una sa tanan mga igsoon, pati sa Ginoo, hining kabuntagon, ato sa ni siyang i-open pinahagi sa tuang special song. No? Special song. Nga ato sa ni insert before tamag kaning opening prayer. So, invocational song. Gikan sa Espiritu Family. Nga Don from Don Carlos COG7. No? Sa Bukidnon. At ito silang gina-welcome. Salamat kayo sa pagpadala pinagyo sa ni Sister Littrell po the door. Let us welcome them. Diha sa ato ang The Morning Talk to sing with us the Spirit of Family. Amen. Oh.
us pray. Our most gracious and loving Father in heaven, Father God, we thank you so much for this opportunity today that we are here at the morning talk, Lord God. Lord God, continue to bless everyone, especially sa mga audience sa karon, uban ka namo Ginoo, ikaw Ginoo Dios, hatag mga bendisyon sa matag-usa ka na ang Ginoo. Thank you so much, Lord God, for being with us. And we will ask again the Holy Spirit to be upon us. Aron sa ngayon na Ginoo Dios, ang tanan ng paghihisgutan karon, aduna kini anointing Ginoo. Ikaw Ginoo, dugang magpasabot ini sa matag-usa ka namo, tingon ng mga parents, bisan pa sa mga musulod pa diha sa pagka-parents. Ginoong Diyos, ikaw kanunay ang binaday, ikaw kanunay takos, kadawat sa mga pagpasalamat at mga pagsimba. Kinita na Ginoong Diyos, ang ituloy ganin mo, in Jesus' mighty name, we pray. Amen. Thank you so much sa ito ang Espiritu Family, pinagi ni Pastor Espiritu, bansaya Mrs. Uba ni Sister Letrel Podador. Thank you so much for the acapella, no? Kahit paminaw, nagsoon. I feel that I am in heaven because of your songs. So, nindot kayo. Continue, always send us your acapellas. So, nice kayo. So, and I know, nga, dili lang kami terin may na-bless. Kung dili, lakip ang nagtanaw karon ni Ning Kabuntagon. They were so blessed and I know, they feel also they are in heaven. Okay? So, tindot kayo, salamat kayo. O, natukmausap kayo inyong kanta karon about sa mga puluyanan. Okay? Puluyan. Hello to Sister Nenfa Yason, nanay. Kamusta ka muda sa uton? Kag si tatay. So, ang Ginoo, gabay pang ang Diyos sa langit, hatag sa mga bugay, sa mga maayong panglawas. Amen? Kag, we miss you. I miss you. Okay. So, dinin kapuntagon mga isoon, again, let's talk about parental guidance and counseling. No? Counseling. So, ganun kinahanglan ng parental guidance isoon. Kay bisan pa sa 1 Timothy 3:5 nga nag-inod yan nga ang tao, ang usa ka church of God, or ang usa ka anak sa Diyos, kinanglan Diyos nga kabalo siya mo dumala sa iyang panimalay. So let's not, dili lang ta nag-istorya karon mahitungod sa home management, but we are going to talk about training, no? Matod pa sa Proverbs 22 verse 6, nagigon siya dinig saan, train up a child the way he should go, and when he grow old, he shall not depart from it. So nagigon siya saan, bansaya ang bata kung asa siya paingon o unya kung siya mo matigulang na dili na niya kini pagabiyaan. So muna mga igsoon ko diya sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo, ang atong kuwaan ng passage this morning about training, child training, ingon nga kita mga parents. Ubisa pa sa Psalms 127 verse 3, nagingon siya igsoon, see sons are a heritage from the Lord. The fruit of the body is His reward. No? So, ang panulundun daw nato, gikan sa Ginoo, makakining mga bunga sa atong lawas, ng atong mga anak. So, muna mga iksyon ko diya sa Ginoo, nining kapuntagon, usahay, makaingon ta nga, ang kapagib kang mga anak gikan dito sa Ginoo? Nga naman yung anak mo, anak na himo mo sa lawayon? Nga naman yung, wow, sakay, naitabuan na iksoon. Iksoon ko sa Ginoo sa psychology, nagit kayo yung rule ang parents nga to sa iyang anak. O ang anak po, and vice versa, anak yung rule pa yung sa iyang amahan or inahan. No? So, there are many factors nga diin, nga nung nainaanay mong anak, nga nung successful mong anak, nga nung imong anak na imong salawayon, na yung mga factors na, especially, muling ta dito sa gitawag sort of training, no? Resorted training. So, ang Biblia, wala siya nagkulang sa pagpahimang no sa mga parents. Matod pa niya niya, nga train up a child the way should go. How to train the child? Muna, Iksoon, what is a training? No? So, ang training mga Iksoon, this is a process of teaching and learning a skills or job. No, matod pa sa Encarta Dictionary,
nga ang training mao ni siya ang proseso sa pagtudlo o sa pagkat-on sa mga abilidad diha or sa pag sa mga trabaho. So muli na siya ang gitawag sa training. Usahay makaimunda ano man ning imong anak tapulan mo ato sa laing balay tapulan basin wala ma-train diha sa inyong balay nga kabalo siya manghugas, kabalo siya manglimpyo. Unya og wanto na siya sa laing balay sitting pretty regarding siya dito kay lack of training man siya. So training is very important tungod kay ang Biblia naghisgot siya na train up a child. It is the same with teach us, teach your child. No, pag-ingon sa Biblia, bansay ang imong anak. So, pareha po na ingon diya na tudlui imong anak. Okay? So, sahay, kung unsay pag-ingon sa Biblia na train up a child the way it should go, bisan unsay mahitabo sa imong anak, mo bumerang na dito, mo balik na dito sa parents. Example, kung ang imong anak buutan kaayo diha sa community, so mayon dayon tong mga tao nga maayo ka ang parents sa anak. Kung ang imong anak mga igsuon kun sa Ginoo badlunganon diha sa community, mayon pa sila kulang na ambot di unsa na sa inahan sa pag or sa amahan di unsa na sa parents sa pag matuto ng ilang mga anak. Muna mga igsuon kun sa Ginoo nga it is very important to learn today about training, child training. Okay. So, bisan unsa ang mahitabo sa imong anak, either bad or good, mo bumerang na, mo balik na diha sa ato ang mga parents. Okay. Parents should be blamed if the child is naughty. Okay. If the child become addict or drug addicts, so, pero nanay bagong addict-addict ron, kanang itaw na ito, na-addict na sa ML. Okay, di na mataon, di na matulog, magsige na lang ML. Ang resulta, ang parents na consumption, di na mo eskwila. So, matod pa sa psychologist, the same ang epekto sa utok, sa nagsyabu, o sa nag-ML. Matod pa diya, katong addict na. No? So, muna may son, parents are also much appreciated if ang iyang mga anak nahimong successful in the community, nahimong successful diha sa society, o nahimo sila nga nakatrabaho, o nahimo sila preacher, pastor, or nahimo sila something like leader diha sa inyong barangay, mubumerang po na, balik po na dito sa parents. Okay. So, good and useful children, atong inumdumanig soon nga ang maayo o ang magamit ng mga anak are the product of effective parents. Ang katong mga parents nga epektibo kaayo mo training sa ilang mga anak igsoon, moto sila ay mahimo nga ang ilang mga anak magamit diha sa society. Magamit sa church, magamit sa eskwelahan, magamit sa munisipyo, magamit everywhere. Ano man igsoon, magamit diha sa inyong purok, sa inyong barangay, ano man, kay maayong pagka-training sa ginikanan. No? So, those effective, congratulations to those effective parents nga diin ang ilang mga anak na himo o mga uban, himo SC chairman, ang uban na himo o counselor, ang uban na himo o sab sila nga good model diha sa community. Okay? So, there are 6 secrets of an effective parent. Okay. So many 6 secrets of effective parents. Kanina, gayon. Number 1, children makes their own choices. Bali, nakay diplomasya sa imuhang mga anak, muna sila nga, muna sikrito para mahimo tag effective parents. No? Okay. They did not padlock the child's ultimate freedom. Kala bitaw, ang imong mga anak iksoon, permaminti ni mo nga kanan, ingnon nga, sayup na, bisan unsa ang ningkam up sa imong anak ang mga idea, imong nainon, wrong. So, imong gipadlakan sila sa ilang mga freedom. Okay. Of course, freedom, there is no freedom without the law. Okay. Ang atong mga rule as parents, kinanglan lang nga, muhatag ta nila o mga suggestions, mga, itawag na to nga, mga, kanang, ato pong huna-huna, pero, ayaw sila ipita nga wa na sila yung freedom. Of course, ang bata, ang gusto na to, buhutan kayo, babe, na kayo bata, na
Pero kabalutan ang bata na ginahanglan na sila peer groups. So, makita po na sila mga kabata po, ganyan, ma-happy po sila. Tagaan po nato sila sa ilang choices. Okay? So, sahay, na ay mga parents na murag gituok na nila ilang mga bata, na din, bisag dagko na sila, gihapon mo yung nagbuot, unsay suuton, unsay, mubita na nga, sa akong kabahin mga yun, ako lang yung nan, okay, unsa min yung gusto nga kurso ko ako ni ka college, isa gusto min na, ano man, kaya ninyo na, o mo na, pero, ning suggest po ko, sa akong opinion, ingon po ko nga, di ba dagko mong kagrado sa, ning, kuan, sa science, sa English, so, murag maayo magkag mga analysis, ah, may maayong imo kwaon mo ni, magkuhan ka, mag-accountancy ka, o ka, ayaw pagkuhag engineering kay mubo, di mo sa ikatabalo o mathematics. So, kana, suggestion na lang ako ni mo na, pero kung sa'y gusto ni mo ang kurso, suportaran niya kung di ka. Muna'y gitawag nga, ang mga anak, imo po silang gitagaan sa ilang kaugalingong choice. Sa'y di na itong malikaya ni Zono nga, labi na mag-minyo na itong mga anak, murag mamili, takin sa mga asawa. Siyempre, father's knows best, mother's knows best. Diba? Pero mga isawan ko din sa Ginoo, pwede tamo suggest, opinion lang na doon. Actually, sila mag-yun na mag-ipon. So, ihatag nila ang choice. Pero siguro, ingon lang na doon, buutan ang yuka ng bayana. Malipay yuka ng bayana. So, sa imong kwan, mula kong tayo yuka kanto pagkayak mo na mag-ipon ng doon. So, umuwi siya, yes, yes, okay. Pwede, support na lang ta. Sa'yo naman din mga parents nga, kita, di taganahan sa ayan na nga, bayana na, or kalang dinatognahan ng lakihan ang mga pababana sa itong mga anak. Kaya sa'yo, ipalangga kayo na itong atong mga anak. Kunya, binugawan na ito, lamok, langaw, sa gagmay pa, yatiman na ito, niya makabanaro, niya gusto mamuno, pagkaluuya. No mo na nga, dapat na ipan sa parents po nga sa ito. Kita may mamili, pero hatakan na itong diplomasya nga anak kong iganahan po sila. No? So, muna mga isoon, ang ikaduha nga, anong matawag kang effective parents, kahit kung ang imong anak masayop, mga isoon, if they fail, sa ito pa, napalpak sila, imong gihapong gidasik sila, nga moingon ka, okay, start again. No? Bangon na po, bangon. Huwag himua ang mas maayon. Okay? So, muna nga, ikaw may tigbangon nila sa panahon nga na lugmok sila. So, muna ay gitawag na effective parents ta anak. Paninguhaon na ito na iso. Number three, an effective parents is a model parent. No? So, ikaw mo ay modelo. Siyempre, kung kanang kuwan ka, kusog ka mangaway sa imong bana, okay? Kusog ka mangaway sa imong bana, muna yawa-yawa ni imong bana, siyempre ang bata, inigamin nyo niya ito, yung bana, yun, pumawayo, in total, may gihimo sa mama po. Okay? May pamaagi niya para mahadlok niya yung bana. So, or, kung mamunog ka sa imong asawa, ato po yung mga anak na lalaki, inigamin nyo ito, may posibilidad na mamunog po siya sa iyang asawa. So, be a model. Okay, sa mani model, dapat ang parents mag-model ta nga kung mag-away ta, namagin na yung mga away-away sa magtiayon, dapat ang bata, labi na mulaban ang isa, may giawayan imo kay ning laban ang ginahan sa iyang anak, kay hindi bunalan, kung mahimo, ayaw yun pa nung ka ang bata. No? So, be a model. Kinahanglan, modeling is the bottom line. Morgan ay kasagara nga, effective parents ta. Basta kita mag-model. Muna ganyan, yun, pagbughaw ka, hoy. Pero, ikaw may nag-una. Inaniyon pagbugha. Pagamat, papulihon na lang ito siya. So, muna siya itawag modeling. Modeling diha sa pamatasan. Siyempre, ikaw parents, ipakita din mo nga, model ka sa pagkamatinahuro. No? Or, makita ka, may nga like, oh, blessed auntie, please sample mo na yung mga kuhan na ito, mga isoon. Nga mga model tanya na. So, kita po, ang mga parents, kinahanglan, model po ta sa atong mga parents, aron ang atong mga anak, mahimo po sila, kanang makakatong sila ngayon anak. Eh. No? Pag bisek tipulang na atong parents, ato gaya kung itahot sila. Okay, number four,
No parents is an island. Sa to pa, dilitawan sa island. Kinahanglan lang. Kwanta. Kinahanglan ta sa atong anak. Ang anak ko, nagkinahanglan na to. Kinahanglan ta sa atong bana. So, nai, panaksapta na yung exon. So, number five, they have a good marriage. Okay. Kinahanglan nga ang magtiayon. Ang mga parents, kinahanglan na po sila yung maayong kanang kanang kinasalgid sila, umayo na, okay. Ngayon, they have a good marriage, good reputation sa ilang marriage. Buti pasabot, kung saan man yung pagkuhan sa train sa imong anak, being a model, o kunya, pagkaman, ikaw, mga parents, nakita niya nga, nangapit ka, o ang both sides, ang pikas baka, nanguyak o glaid. So, siyempre, ang bata, malito ang bata, no? So, dili na siya kaayo, mahimo nga mag-guided. Pero kung epektibo ka nga parents, pure, muna ikon sa balang kasulatan nga dili pagahugawan nimo ang kanang apelyido sa imong bana, no? So, or ang imo pong asawa, dili po nimo nga pakaulawan usab siya. Okay? Dili po hugawan nimo ang inyong itahanan. Okay. Number six, ang nakanindot kung epektibo nga parents, ang both husband and wife, dali na sila magpinasayloay. Okay? O, ingon usap, ang ilang mga parents, ilang mga children, ilang mga anak, dali po nila mapasaylo. Dili nila tamnan o pagdungot. Para ng ilang pong mga anak, dili po magdungot. Muna, ang unong kapamagi, nga matawag na to ang usap tao, ang usap parents nga, effective parents. No? Effective parents. O, listen kayo na siya na ito, pagpuha iksoon, gawas kung atong nabatasan kininatanan. Itong atang lumas siya mga bata, ato silang nasigun, modelo ta, o magsabot-sabot ta kanunay sa atong bana o asawa, kay ingon sa pag-training sa atong mga anak. O labaw sa tanan, they have a good marriage hantong sa pagkatigulang iksoon. They easily forgive and forget like children. Okay, parehas po sa mga bata, dali kayo mag-aaway, pero dali kayo mag-bully, so on. Okay? So, how many parts of our child to be trained? So, pag-ingon sa bata, pag-ingon din sa Bible, train up a child the way he should go. Ang pangutana, pila man ka-area sa kinabuhi sa atong mga anak, nga matawag na ito, so on, nga atong i-train. Okay. Actually, there are three parts of a child to be trained. Naitulo ka mga parte sa imong mga anak na dapat i-train. Number one, kanang ingon iksoon nga skills. Okay? Kanang mga skills or mga so kanang skills sa English. Kanang pares ng ato pag-isutan mo niya, no? Mga skills, mga attitudes, o mga values. Ang ilang pamatasan, ang ilang mga kahibalo, no, o ang ilang mga maayong pamatasan. Okay, o ang ilang mga kinaiya o kanang maayong pamatasan. Ato ng pag-aisgutan. So, there is a part of skills, mga isoon, ato ng unahon. Ang part of skills, unsa man yung skills, no? Skills, too often we give children answers to remember rather than the problems to solve. Kasi karamang kung sa mga parents, nga nung dili ma-develop ang skills sa mga bata, tungod kay, kung sa'y pangutana sa mga bata, bata pa lang sila, ato na yung tubagon. Dili na to sila pahatagan o problema nga sila may mo-solve sa ilang problema. So dapat di ay, para ma-develop ang ilang skills, abilidad, no, abilidad diha sa pagsulbad o mga problema, dapat mga iksoon, kung mangutana sila, min sila, mayingon panalitan ng bata, nga naman na nga ang iro mamagot man na. O, di siyempre, mayingon din ka, iro manggod. So, wala na sila eh. Mura ito yung gibutan, iro manggod. Pero kung mayingon din siguro ka mga iksoon niya, sa imong huna-huna, nga naman ka, mayingon na siya, nanggoy, ba-ba. So, ang bata may nagsolba sa iyong problema. Usap pa rin mo, dungagan. Muna yung dungagan na lang. Nainumdum ko sa sa isa sa mga anak na mukha ng nga naman na nga ang kanayang kasada na may puti, na yelo,
ana sa mga marka. So ingon ko sa iya, observe sa unahan asa nabutang ang yellow, asa nabutang ang puti. Muto pag-abot niya sa unahan, kasagara sa yellow pang naalagi sa tunga. Then sa likuun mo. So usapan din ako sa isa niya. No? So tunduan na ito atong mga anak diha sa pag-develop sa ilang mga abilidad kung skills. Okay? So number one, allowance. Allowance is the best way in order to kaning pag-train sa atong mga anak is usahay na palpakuan ni sa unang magbata pa. Pero dili ikot siguro yung palpak. Ito mag-ibadjita ng atong anak, no? Nga ka ng money yung balon everyday. Di ba? Muna yung kitawag allowances. Okay. So, sa ilang pag-eskwila, gikinanglan yung i-training mo ang allowance. Unsa man, what is your child's learning about responsibility? No? So, kung huingon ka nga, o kaniha, ako sa una, huingon ko, barato pa man sa una, huingon ko nga. O kaning 10 pesos, kinanglan, sa puntag 5 ni mong igasto, pagkakapon 5, pero bahala, nakana, basta ka, ang imong adlaw, 10, reglod. And doon naman po na mo ang, malakaw naman mo ang eskwilahan. So, muna mga iksoon ko din sa Ginoo, nga, kada ni paghatag natong mga balon sa atong mga anak, isa din nga ma-develop ang ilang skills kung saan pag-budget, no? O muna nga, kung tagaan ni mong sobra ang kwarta, butanta, ang ilang ikinanglan sa mga bata, mugasto raw ta sila 100 ang adlaw, niya gihatagan ni mong 200 tungod kay out of love lagi kay parents. So muna, mamulapas na sila usahay sa iskwilahan, di na manulod. Ganun man, ano mag-budget pa mga kuwani? Sobra man sa budget. Ang ako ang balon. Muna nga usahay, the best way to teach about money is to give allowances. Muna yung pinaka-the best. Kaya nga naman, skills magunang kung saan pag-budget ang kwarta. Usahay, mataga. Okay, 100 niya, pero kaning 100, good for 1 week na niya siya. Kaya tagis mga adlaw. Okay, tag-20 ang adlaw. Let's say, kay 5 days raman ang eskwila. Sige, ikaw na bahala ani. Dayan, may nga baka, butangan, kuhaan pa ng imong tights. So, sa ito pang mayroon, na-training mo sila. So, the best way to teach is, to learn the value of money is, isa pagit kasi krito yung zone, pag muhatag daw tao, mga balon sa atong anak, mga allowances, isa kasi krito is to borrow them. No, bisit na tayo kwarta mo, borrow ta na, nakay piso diyan na, bayari sa aragon ng buwan. So, muna yung pinaka the best day ay matod pa diya sa survey. No, kinanglan, kanina yung ito wala to train up a child the way should go down po kaining responsibilidad sa parents kung ato ginintog karon. No, kinanglan ato nga i-train ang mga bata diha sa pag ilahang abilidad kung saan pag budget ang allowance nila. So, mostly, kanang, kung tagaan mo ganun na ito sila, budbud iksoon, no, budbud. So, bigay ka, okay, tagayin mong kuya, tagayin mong manghod. So, sila mo'y magbahin-bahin na. That is one way we train the child para nga ang anak, kabalo mo bahin-bahin or kabalo mo budget. So, ang ilang budgeting skills ma-develop kung ato sila natagan o allowance nga diin ang mga balon sa ilang eskwilahan. Mao din na yung one way nga ato silang gitrain kung saon sa pag-budget. Pero hatagan niyong sobra-sobra iksoon, so sila po ng mga bata, muna nga easy money yun na sa iladi na sila ma-develop ang ilang skills. Kaya wala man sila i-budget yung total. Ah, sobra-sobra ito ang importa. No? So muna, ikaduhang skills is, ang ikaduhang skill na atong i-develop is kaning about decision. Okay. How to help your child to make good decisions? Ang pinaka-the-best iksoon, matod pa sa survey, is make good decision is by helping them develop a healthy self-image of competence. No? So, kinanglan nga, imo sila dasigon. Nga, mayon nga, baitan sa eskwilahan, mayon sila nga, ikaw, kwaon ka, o kanang, sana, math, contest ba? Contesta. So, imo siyang i-develop mga iksoon. Imo siyang, na, decide kay Kwan. So, imo siyang i-develop ang iyahang LTE image as competence. No, sa
nga competitive siya. Okay, muna siya ang best way para nga makatabang at ma-develop ang ilang decisions. So, another one, the best way is defining the decisions. Select the best option, accepting, assessing the consequences. So, say, nani ang decision? Labi nagdako na itong anak. Example, nasa'y uyab. Kunya, yung uyab, kanina. Nasa'y choices pa. Na, kani siya, uyab niya. Ah, may gwapo, uyab mo ni mo anak. So, muna, imong hatagan siya pamagi. Kung kani mong uyabon, madaot imong kani. Kung kani po ni mong uyabon, piliin ang tulo as ay pinaka-the best nga mupit sa imong ha. No, so, muna ang mga desisyon. Kasi, bisan pa diya sa gagmay pa, ato na silang ihatagan kung tulo ka, let us say, or duha pa ka sinina. Ah, may piliin ni mo anak. So, sila na mag-decide. Okay? Sila mag-decide. Asa ang ilang suot. Mostly sa una. Panahon sa una yung suot. Kaya bina, kanya nag-isuoton? Kanya nag-isuoton? Hindi, tumao. Dapat eh, bata. Ato sila natagad duha ka option. No? Nga kani, guwapo po ni himo ni isuot na. Kani po, guwapo gihapon. So, ang bata mag-decide. Muna yung sa kanila. Kaya the more the ay, nga gusto na to i-develop ang ilang mga decision making, dapat sa bata pa i-train na to sila. Nga sila mo yung mo-decide. No? Pag-abot nila sa mga panahon, labi na mga lapafer-lapafer nila, kabalo na sila mamili kung kinsa ilang i-decide. Nga ilahan, let us say, napiliyon. Okay. So, muna ang skill number two na mga decision. Okay. Number three, ang skill of managing time. Kabalo ba ka ang atong anak mo manage o time? Kasagara ka mga isoon, usahay, mga bata, tungod aning mga gadgets, mga email, murag din na kaya ka-manage yun ang time. Masuko na ganyan yung i-manage din mong ilang time. Ano man yung isoon, tungod po na sa trend, karon sa mga kalibutan. So, kung saan man daw na to, nga matrain na to ang ilang skill in managing the time, the best way is introduce that 24 hours is divided by 3. Okay? Sa ito pa, 8 hours ragyod, 8 hours of work, 8 hours of rest, o 8 hours of play. Okay? So, muna nga, kung umabot ang 8 hours nga work ni mo, o, wap, kaya, so kanang work, maka-play pa ka, maka. Basta kay naagi 8 hours nga pangkatulog. Una nga, sayang, itong mga parents, sa tulog na, tingtulog na. Una nga, kita sa una, baka ta, masuko ta mga isyon, patulogon ta, pero karon alami, ay katulog. Pero sa bata pa ta, halos ang mga bata din matulog. Pero kung atong i-train din ang mga bata how to manage their time, dapat atong inon, 8 hours ang katulog, 8 hours ang pag- work and play, pwede po every Sabate, 8 hours ang pagsimba. Okay. So, muna mga isoon ko din sa Ginoo nga i-develop na to ang ilang managing time. Another best way is encourage them to evaluate what they have done in every week. Imo din yung nun kada Friday, kung sa may the best, pila, kung sa may mahimo, karong si Manahuna. So, ang bata, sige din siya pangutanon sa parents nga, kung sa'y nahimo ni Morongan Lawa, sa ito pa, mangita siya reason nga lang. Makahinumdum siya nga ang value di ay sa time niya is pinaagi di ay kung kung siya iyahang best nga nahimo ang nagdawa. No? So, muna siya mga isoon ang skill sa managing time. Magdako na siya nga kabalo siya mumanage siya ang time. Makasabot siya the time is gold. Ang mahita po isoon, mahimo siyang successful nga bata. No? Mahimo siyang successful citizen. Okay. Number four, kinahanglan i-develop nato ang skills. Actually, ang atong pag-isutan karon is tulo ra, pero ato ninggi isa-isa so on. Siguro, kung ang atong pag-isutan karon medyo taas-taas man sa skills lang. Sa sunod, ato na pong isutan ang about how to develop their attitude. Okay? How to train their attitude. Number three, how to train their values. Okay. So, ano sa taas sa skills? Ang ika-upat mga isoon is how to train our children the art of friendship. Okay, the art of friendship. Kung saan sa pagpakikigala. Okay, that is also a skills. Dili man ang tanan ng mga
bata or tao nga kabalo makigigala. They are, some are, non some, some are, kanang gitawag nga itong introvert, pero ang uban po, extra. No? So, muna mga exon ko din sa Ginoo nga, ang parents, dako po siya factor kung giunsa niya pag-develop o pag-train ang iyang anak. Nganong mahimo sila friendly. Sa idea sa church, makita nato nga na yung mga gulawon kaayo. Nga naman ang mahimo sila gulawon, di sila friendly or di sila mag-smile-smile. Gumikan po diya po na nag-entry factor kung giunsa sila pag-train kaniyan po sa bata pa sila. Okay? So, at upon ng responsibility as parents to teach them or to train them about the art of friendship. Okay. Ang best way na iksoon para ma-learn na to, ma-learn nila ang art of friendship is let your child observe how you value friends, the art of it. Siyempre, mga bata, nagkuha na sila, nagtanaw na sila sa tua how we treated our friends. How we value our friends as parents. So, unsa man, una kita ba nila nga, mura kita po ng mga parents, dili ta friendly, wala tayong pakialam. So, ang resulta, dili ka nita kabalo mag-smile-smile. So, expect your child to be like you. Pero, so on, kung at the best way is, ato pausibaron ang bata kung iunsa na ito paghatag ng halaga ng ating mga friends. Okay. Kadua, Munagingon, it depends upon how you treat your wife and your husband. For example, makita sa mga bata na friendly ganing duha sa couple, no? ang parents, papa o mama, makita nila nga mura lang mong barkada. So, inyong gidevelop ang art of friendship sa inyong mga anak, sa atong mga anak. Muna, napanimuhaon na to as parents, na barkada ta sa ato ang mga bana o asawa. Kay ang bata at asawa, dili sila barkada, lahin-lahin sila, sila tingganay. Ang bata, may nung pong bata, di ay maayon yung magkatawa-katawa. No? So, muna nga, kita gihapon ang model. So, muna nga, mag-blame yun ang mga parents kung ang ilang mga anak dili friendly. Okay? Ganon dili sila friendly, siguro nakita nila na magsumbagay mong duha. Dili nila makita nga magkinatawa na yung duha. Labi na, diha sa conflict, usahay, mag-away ang magtiayon, di dahil magtingganay, then maglabanay na dahil ang mga bata. So, mga bata, mahita po, madikod sila friendly. Pero kung magpapretend na mong duha nga, o feeling diha po mo, bisag nag-away mo, ang mahita po, ang naiksoon, ang mga bata, kabalupod sila mo, mukuhan sa inyo ha, kung unsa mo. Unsa ang inyong dipamodel niya nila. So, diyon sa ninyo paghandol nga magkinatawanay mo kanong naidiha sa inyong pagkamagtiayon. Kung nakita nilang sige mong mubutanay, dayon, mahilig mong butang-butang, mahilig mong singgitanay, so ang bata, dili ma-develop ang iyang skill sa art of friendship. Art of quarreling kung iyang ma-develop sa pag-away, no? So, it is very important as husband and wife na kinamilan nga friendly kita kay para sa inyo niya na isoon nga matok mong mga anak friendly usap sa ubang mga tao. Number five, isa po niya sa skills, number five, exposing the child to the politics. Okay, mga politicians. Ang pinaka the best way is atong ipasabot sa atong mga anak na kita ang gobyerno, dili ta mga politiko. O di pasabot nga mo-respect sila sa mayor, mo-respect sila sa barangay captain, tungod kay sila ang mga politician, kita ang gobyerno. Okay? So muna nga, we are the government. E kung makasabot ang bata, nga hinahanin din na. So kanadya sila mo yung mga kuwan, sila ang politician. So, ingon bitaw si Washington, si President Washington sa unang panahon, ingon siya, it is impossible to rightly govern the world without God and Bible. Importante yun na kayo. Nga, ato yung ihatag ng isoon nga, bisan sa Biblia, nagigon ng Biblia, tahuro ninyo ang nagapangulungan ninyo bisan pa sa atong mga nasun, na ato silang pagatahuron. So, ato silang dalo ng atong mga anak, nga ipasabot na ato, unsan yung politics, kung unsan kung nilitawag na panggobyerno. So,
mao na ang atong pag-develop diya sa ilang politics, no? O sa ilang skills. O isa pa nini, i-explain na to ang value mahitungod ganun man nga kinsa na si Rizal. Ganun man na si Rizal. Ihatag na to ng lab of country. Ato nang i-say-say nila para ang mga bata maka-develop sila sa skills sa politics nga gitawag o loving the country, love ang country. Atong i-explain ang tanang hero, unsay gibuhat ni Magsaysay, unsay gibuhat ni Lapu-Lapu, unsay gibuhat ni Dr. Jose Rizal, ni Mabini. Kagan kita i-explain na nila about politics. No? So, unsay nahita po sa history sa Spaniards, ano ni sila, ano na. So, muna, iksoon nga. Kung makasabot ang mga bata, na kahit kung di mo pasabto ng mga bata, mingon na ng mga bata, kanina yung mga politiko mag-kuan na ini, magsigil na din yung panghatag suporta. O, labi nag-eleksyon. So, maot kayo kung hinaan ng ilang masaktan. So, say, blame nila ang politiko, may isa, kanina mga kuan, muli mo na. Pero kung nakasabot sila, kung sa'y rule sa politics, sa politicians, kung sa'y rule nila diyan sa politics, so, it's confidence sa Ginoo, makasabot kayo siya in early stage, makasabot na sila. Kung unsay value nganong natay Independence Day, nganong natay mga holiday, no? Okay, so number six. Okay, para ma-develop ang skills, kinahanglan igsoon nga atong atabangan ang atong mga anak to cope up with guilt. Kaning mga bata kung makasala, okay na. Hey, mabita na nga atong bunalan ng atong mga anak, okay? Kaya sila nakasala. Kung saan man ato ang pag tapang niya na kanila para mag-train sila and so on. Okay. Imong i-explain daw, matupad na rin, let them know about factual verb. Okay. Imong siyang i-explain kung saan yung kamaturan may tungod ngining maong panglapas or mga violation diha sa balaw. Say, ato namang inong gani itong mga anak na agad may pakinginong bala, narapay pulis diya, manapukroba ng pulis. Kaya may nagtag, lang, arabay pulis diya, manakuproba na. One way po na, atong gitrain sila, hala, pulis na itong manakup, i-explain po, manakup manggun na sila, basta makasala ka. Okay? So, muna na, lang, anang bata ko sa'yo, panukun po muna ito, muna na, lang, ay pulis diya, literally, so, gagal ang bata. Pero wala itong i-explain, wala kasabot ang bata, ang iyang pagtanaw sa pulis na maot din na ay pulis, kaya manakup. Pero i-explain ni mo, matod ba din nga, lan arabay pulis diya, manakup ug bata nga badlunganon. So sa ato pa, makuha sa bata nga, imo siyang gi-train ang iyang skills, mahitungod sa pagsabot, mahitungod sa mga kalapasan. O isa pa ni Ana, kani pong gitawag nga false guilt, no? So kaning only hurt and destroy us, kanang gitawag, matod pa din yung son, actual violation of civil moral law can be punished by admitting, confessing to God. Weta, nakasala sila sa Ginoo, nakapamakak sila, at po din sila inoon muna yung mga factual guilt na din, mawala na siya kung atong maginulso lang ta, mag-admit, atong ikumpisan na sa Ginoo, sa parents, sa teachers, no? Kung kanang itawag din yung mga false guilt, mauro na yung makakuan ato, makadaot sa mga bata, kanang itawag o false guilt sa'yo, na utang-utang, no? Okay. Then, another one, never withdraw your love and affection as a form of punishment. Okay. So, say, mamunal ta sa atong mga anak, say, di natutinggan din, naglagot pa ta sa atong mga anak, hindi din na siya makumangin doon. Never withdraw your love and affection. Bisan usahay, dilita mo tingog nila, pero ato diya kung sila ilaw. No? Ato diya kung hindi ati man. Yan, ikaw na ka. Nakang diya mo na to. Bisan o ato silang napunalan, pero ato diya kung pakanon to show the love that we love them. No? So, muna nga, kinanglan din ng mga isoon nga, makaingon po sila, labisan nakasala po, pero palangga dahil yapon ko sa ako ang parents. Okay? So, muna nga, ang uban ng parents, ilahan, nila pa kanoon kay a form of punishment. Ingon din, sige kay, tapulan kayo pa, although nasa Biblia, ganingon din nga, ang tapulan, dili pa kanoon. But as parents, kinanglan, pa kanoon po na to, kay,
kung magdawat na, kita rin mapun mo yung ma-hustle na yan. Amen? So, muna, ang ngayon ko sa Ginoo, nga, kuwan, kana, inamila, matipadari, dili nato, kwako na natong gugma nila, kung ang atong pagtagat nila, nga, kingno nato, nga, punishment na. Kung dili, mo-reflect na, i-reflect ang, i-reflect sa ilaha, kung unsa ta papalangga sa Ginoo, nga bisan gani kita makasasala, ang Ginoo nagdahatag yapon sa iyahang bugtong anak, isip, ebidensya sa iyahang kanang unending love sa atoa, nga bisan kita makasala, gihatag sa Ginoo ang unconditional love. So kung imo gihapong tagdon ang bata, kung ang imo gihapong atimanon ang imong anak, bisan og nasupok kaniya kay bandunganon siya, iyang ma-reflect nga sayon ra pagpasabot sa iyaha nga inanak ko na natong amahan sa langit. Nga, bisan kita makasasala, bisan kita masalaypon, pero ipadalagya po niya yung unconditional love pinagi ni Jesus Christ. So, muna so ko nga, kinanglan kayo nga, ato po sa tuduan, unsaon pag-handle ang ilang mga sala. Kaya ko ba, may good man dayon, good nga, puslan mong nagkalapok, salong na lang. So, wala na matrain kaayo sa ilang parents about how to cope up with guilt. So, kinahanglan nga, kita parents na pupuntag rule anak na binasa itong mga anak. Number 7. So, can your child disappear or tell hidden messages? May mo bang mga anak makasulti ba di sila or makatugaan ba sila din mo about sa mga pinago ng mga messages? So, unsay pamamaagi? Ang best way is to use the power of touch as a silent communication. Kung ang imong anak secretive, igsoon, kana kita di mo tugaan imo sa problema, and the best way anak is imong hapo-hapon ang likod. Kunya matud pa sa hapo-hapon imong likod, imo siyang agbaya, kunya imo siyang istoryahan. So, labi na imo siyang gakson is very important to our child, especially kung ang atong mga anak labi na na bulagan uyab, na frustrated sa uyab, kunya kumita na ka na yung mga reports nga, ang bata wala nakalagpas niya na igsoon, nga tungkol sa yung pagkasikritin, naghikog na lang. So, magmahay ta, may pag-ako na lang itong giagbayaan, gikuyug-kuyugan, hangtod nga mutugaan siya kung saan iyahang kanang problema. Kaya usay, kanimang kung atong power of touch, kung ato na ni siyang hitapon mga igsoon siya sa likod, itong hapo-hapon, then atong ananaw ng buhok sa bata, muhatag na siya confidence sa bata na diin makasulti siya kung unsa ang iyang problema. Okay? So, muna ang connection ko din sa Ginoo nga pamaagi na diin power of touch atong hitapon na itong anak, atong hapuhapon, atong bakang pikpikan, kunya ma-feel nila ang confidence na musulti na sila sa imuha. Then, another one is sultihi sila, tell them that what you say is only an opinion. Okay, petan, may yun. Ano sa mga na, kung naman ka, lonely ka ayo. Then, mo suggest ka, ay, mainan. Then, may yun, ka opinion, rin na ako na ka. So, ayaw daw sila i-disagree. Okay, kung unsay lang isulti ni mo, ayaw pagsupaka, paminaw lang. Paminawa lang sila, kahit kung bata, nasa'y kapahungawan sa iyang mga problema. So, skill biha po na, ang kanang gitawag biha nga kanang power of touch di mo, okay, skill biha po na siya. Makopya po na siya yung anak, muda ko siya. Another one is gitawag direct finance and economics. Daghana din na itong itrain sa mga anak. Okay, so, no? Simple kayo ang Proverbs 22 verse 6. Naging kundi, train up a child the way it should go. Simple kayo ang pagkuman, pero ang pagbuhat daghan di kay area sa tinabuhi sa ato ang mga anak na din dapat hatagan na itong attention is mga parents. Okay? Na yung direct finance and economics. Best way is to bring them in marketplace and let them manage the money. Okay? So, i-train up na ito atong mga anak na dalo na ito sa merkado. Okay, believe ko aning sister Idilina Kaban. Okay,
yan ang i-train niya mga anak na usahon sa pagkantong mga pangumpra bulat. Kaya nakasagaran sa mga negosyante, ang ilang mga anak na himo pong negosyante kayo, ilan ang gihimo nga, samtang nagdako, nagtubo ang bata, ilan ang i-train? Dahil o nila dito, mangumpra, pila kabalik-balik anak, dako ng bata, sila na isubuon sa parents. May mga na ng parents, balit dito bulat sa akong soke ha, dito po sa bigas, ako ka na i-budget lang ng 1,000 na mapalit din mo na tanan. So, dako na kayo nagkahimuan iksoon nga dapat ang parents ato di input silang dalpon dito sa merkado ugo niya, mag-shopping ta na makakita po ng bata ngayon ana atong ipamalit. Dayon, pagka tako-tako na nila, o sige, ato na din sila subuon magkabalabas lang ang budget. Or, kanan din ang magsubo na nila nga padalaan atong lista iksoon. Kunya, budget, ana, sa UT, KMC, ana, ana. Mo po ito isa ka-training na sila po di ay makabalo sila na sila skills about finance and economics. Kabalo sila nga, ah, kanilang kuha, gamayla, kapaliton, gamayin na, total na pa may nabilin sa balay, ana ka. So, muna nga, maayong gitkayo di ay nga ito sila ipa-experience may tungod nga mapalitang isda, mapalitang utanon, kung banon na ito sila para makabalo sila kung unsa kining pag-budget, pag-manage sa kwarta. Another one, bring them to the church. Importante kayo niyo ngayon so on. Bring them to the church and teach them how to tithe an offering to God. Ganito nga itong mga anak, bitaw namin ibang doon nga manimba lang. Diya lang mo mga anak, ay kami lang ni papa, mama mo yung magsimba. Maayos siya paminahon kay, siyempre ang mga bata, ito dito, pero wrong na ito siya so on. Gumikan kay, di na itong matutuan ang itong mga anak how to give tithes and offerings to the Lord. Okay. Muna, the main purpose, anong datang po nato at ng mga anak sa church? Kay para pahalaran din nato sila. Taga nato sila ang kwarta para ihalad. Kaysa gagmay pa na sila, kung ato din sila tuluan, kung saan pag tithes, kung saan pag offering, magdako na sila mga isoon, na di na sila malimot, anak. Muna, giingon sa Proverbs 22 verse 6, na when they grow old, they shall not depart from it. No? So, di na nila malimutan ni Zohan. So, ang kita, ato pong i-train sila, na diin, kung saon nga, ang tithes di ay para na sa Ginoo. Dili na atua. Kung dili, kung naakay 10 pesos, nui dire nga ang piso para na ito sa Ginoo. So, inanak lang simple ang teaching natin kung isoon, diya sa Biblia, o makabalo ang bata niya na magdako na siya, nga musulod na siya sa church, muhalat pa siya para sa Ginoo. Okay? So, number nine. Ang number nine, mga isoon, is giving and reaching criticism at home. Okay? The best way is to appreciate before you criticize. Okay? So, kung atong tuduan ng mga bata nga kung saon sa pag hatag o pagdawat diha sa mga kritisismo, ang mga pagsaway, magsugod diha sa atong panimalay. No? So, kinanglan, the best way is to appreciate them first, no, before we criticize them. Muna gitawag sa Bible nga hate the sin and love the sinner. So, kinanglan din soon nga ang atong mga anak, ato silang tudluan nga ato silang tudluan iksoon nga mag mudaig daigon sa natudaan ang mga butang nga maayong daigon usa na to i-criticize. Example, may ingon ta nga. Anay bata nga nagingon. Nay, nagdagandagan siya siya. Ah, mami, mao ni akong kuha sa kuan sa amuang test kanina dito. Grade 1. Niya, yeah, grade 1 pa siya. Moni, pagtanaw sa inahan kay Gino man. So, sa dili pa niya i-criticize, dapat yes ang daigon. Mayroon sa siya nga, uy, maayon ni kayo napakuha na kag zero. Sa sunod ani, mas maayon yun yung one or two. So, karon okay na kaayon ni zero. Ito ba, wala niya i-criticize, didaig sa niya. Then, pagkaman siya, mas maayon pag yun niya. Sa sunod, one na po, two na po. No? Pero usahay, kita mga parents, maglago ta kay mayroon mo na gansi sa balong. Kay Jiro rin na kuha. Pero dahil mo na nga,
usahay tungod sa masupor na mo tayo isoon, muna nga usahay, malimot ta sa pag-appreciate. No? Pero kung batasanan din nato ni nga, mo appreciate ta sa mga bata, ma-develop po diha ang ilahang mga skills nga kabalo sila mo appreciate sa daghang bahin sa ilahang mga kinabuhi. Okay? So, dili sila makamino sa uban, dili sila kubuli sa uban, ganyo man, tungkol kay ato silang i-train how to appreciate before criticism. Okay. So, number 10. Up to 13 na lang yung song. Number 10. Okay. Ang imo bang mga anak, ato baka ano mga anak, makahandle ba kung stress? Stress, aside. Kapoy, hindi ka sa relasyon. Usay, kapoy, hindi ka sa pag-eskwila. Okay. The best way is to talk about it. No, ato silang istoryahan. Anong luyang mong tanak? Anong mga mura mag-haggard kay mo now? Then, create opportunities for them to express their emotions. Labi na ng mga anak nga na nasakitan sa ilang mga uyaw, ilang mga dagko na, so gusto sila nga, naunta sila ay kuban na nang palaban rin ayon sa unlan, pero as parents, sabi na sa mga kung ang imong anak lalaki, siyempre, ang lalaki, ang pana po may bukuan mo cheer up sa iya, ha? Sagin lang na, pwede nag-advise ko na. Pero kung babae nga nagbulag siya ang kuya, so siyempre, ang inahan mo po din yun nga, sa may nahitabo, himutaan tayo na, no? Himutaan yan anak, niya istory-istoryahan, niya naman yung ano man na. Dahil ingo na yung inyo ng imong anak na, sa dahil lang na yun, kaya basin po doon, napay the best na giandam sa Ginoo para ninyo. So, hangtod niya ang bata, mo express siya sa iyang emotion, mo hilak siya, hangtod pag hilak, pahilak ka lang. Ganun man, kaya hindi ko maghilak anak, ma-relieve na dahil ng iyahang stress. Di na siya ma-stress, may tungon na ng butanga kahit naaman kami nakasalalay sa iyahang mga stress life, stressful life. Kaya mo stressful ng mga experience. Samtang mo ng bata na kuat, magdako, so makagigil na siya ng stressful life. No? So, ayaw i-blame ang bata nga tungod mangod ni mo. Tungod mangod, anak. Tungod mangod ni mo. Kaya ikaw po, maldita ka ikaw, munang bulagan ka. Okay, so dili na to daw i-blame ang bata. Kung dili, kung ang bata na-stress siya, gumikan kay wa niya nakuha ang first honor, kaya na second honor siya, gusto gilunta siya fighting for first honor. So pagka second honor, imo na lang ignore. Ang inundong ko sa una, akong anak, hilak siya mayo kay second honor siya. Ignore ko sa iya mga isang, asag dahil lang kay. May ganit kay waka na third, waka na fourth, kanindot na second honor. Relax yan pa kayo. So, muna mga isang ko din sa Ginoo, don't blame. Kung saan ka man, maraming ginagihatag sa Ginoo niyo, bisan nga, grabe na kaayong kang pagtuon, pero muhatag na nakasolusyon. May mga naman, sige lang, napa may sunod. Napa may sunod, mag-classmate, mag-iapon mo anak, pag-umaa sa sunod. So, imo gihapon siya, pipikon, no, imo siya kapayan. So, do not blame them kung nabugo sila anang panahon na, kung dili, imo lang sila hatagan ng mga panlantaw na sa unahan, muna yung itawag nga panultion nga dayon sa when God has a negative answers, He has a positive reasons. So muna na importante mga insoon nga tagaan ko silang mga muto ba sa ilang kinabuhi para makabalo sila mo handle of stress when God has a negative reason when God has a negative answers, He has a positive reasons. Sa Philippians 4:13, si Apostle Paul, anti-stress, yun niya ng mga versikulo siya, I can do all things through Christ, which give me strength. So, pinagin niya ng mga isoon, marilib, kabalo ka mo handle sa imong stress, sa imuhang, imisluya na kayo ang imong anak, imong taga mga verses, versikulo, or sayings, nga nagingon niya, I can do all things through Christ. Oh, no? So, muna nga, hinahanglan ito ng ihatag sa atong mga anak. Kung unsa itong mga versikulo nga na kuan or unsa itong mga sayings, no? Kung saan ka dadapa, doon ka tatayo. Tatayo agad. Muna nga, para nga makahandol sila ng stress.
dako kayo kay mo ano muhatag kag mga sayings, mga quotes para sa imong anak para mabalik sila og ka dasig igsoon. Kay kaning stress makapaluya man gyud. Kunya usay stress na kay kasi sa pangalaga. Layban stress na kay sa pangalaga. Kano man hasol mo kuan ning mga daghan kay mga maghilabot na ko. For example, na-stress ka. Pero imong Philippians 4:13, may yun na I can do all things through Christ who strengthened me. Yun niya, dito po sa Psalms 23, yet do I walk, verse 4, no? Yet do I walk in the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Pag-memorize na sa imong anak. Kahit panahon nga na siya stress ng mga experience, i-memorize lang na niya. Amen? I-memorize lang niya ng mga a word of God nga makapahatag, makapadasig, nga napad ay paglaong sa inahan. Okay. So, mo na yung pinaka the best way, give your children some verses, proverbs, and quotations para nga madasig sila kung kapano sila mo handle sa ilang stress. Okay. Especially, kaning usag yapo na kaabilidad igsoon sa usa ka tawo nga makakop up kung mahitungon sa kamatayon. Okay, example, ilang lula namatay ng best kain nilang lula. So, kinanglan nga imo sila pasabton sa ang kamatayon. Okay, the best way is to bring them at ang mga bata para di sila mahadlok anang patay, imo silang dalon kanunay niya sa mga magbigil. So, kasagara sa mga anak sa mga pastor din na siya mahadlok o patay, kaya na-use na sila nga ang pastor, kung naay mamatay, magwali dito sa patay, talagod niya yung mga anak. Okay. Pero kung dili ka pastor, daghan kayo mga yun, daghan kayo istorya, ala, magkulto na, ala, mag-ana na, mahadlok na rin sila kung makakita glungon. So on, dapat atupod niya po ng responsibilidad, mga parents nga, i-train sila, talo na to sila, diha sa mga patay or sa mga vigil, o aron makasabot sila unsa ang kinabuhi. Makasabot sila igsoon, kay namin magwali dito, unsa ang kinabuhi, unsa ang kinutuban sa kinabuhi, unsa ang buhaton, para nga din makahimo ta mga igsoon sa pag train sa atong mga anak, aron sila mga igsoon, makasabot what is there. Okay. Another best way is to shoot them biblically and ngano nga ang Kristuhan o bisag alagad na ta sa Ginoo, bisag anak na ta sa Dios, kinahanglan man nga naagya po yung mamatay. Atong pasamtun sila, ugun niya atong inom duman, nga bisan mga matay, duna de ay paglaom. Atong pasamtun, may ito sa mabanhaw giya po na. No? Pita ko, ngano nang gibutan diya, see you in the resurrection morning. Pwede pa sabot nga bisang mamatay ang tao, naagya po'y pagkabanaw. Unya, unang mag-alagad ng tarong sa Ginoo, kay para hindi pagkabanaw ato niya, magkita patas atong lula sa atong parents nga nangamatay na. Kaya mo bang mga tao nga wakasabutan na wala matuloy sa dilikanan mientras batanon pa sila o bata pa sila? Kasagara, mahadlok sila sa patay. Ikaduha, dili sila kadawat nga namatay ang ilahang paborito nga lula, paborito nga tao, paborito nga friend. So muna nga igsoon nga kinahanglan gyud nato sila tudluan. Okay, labi na diha sa Biblia anon nga pamaagi nga ang tao na mamatay gumikan sa pagkasala ni iba, ingkaon sa ginadili, ugo niya si Kristo mianhitiri aron sa paghatag og kinabuhi o kinabuhi nga walay katapusan basta mag-alagad ng tangan niya. So, muna'y musulod sa unang-una sa atong mga anak. So, another one is tagana to sila ng abilidad kung unsaong pag-handle ang ilang mga gugma o ang ilang mga date-date, no? Kanang pakikita sa ilang mga dipanggugma. Labi na, magkadako na ang atong anak, nana sila sa puberty, nana sila sa adolescence, magsugod na nagpitik-pitik ilang kasing-kasing, maipong na sila. Na sila yung mga crush-crush, it's so on. No, dili na maratol na. Kung dili, tudluan na to, we have to talk to our children about the value of marriage. So, ato silang istoryahon nga, nga nung kinanglan yun nga magminyo, akaning magpakasal,
Dayon, kung ato kung sila pasakton mahitungod sa sex, nga unsa ka importante ning sex, o unsa kabalaan ning sex, nga gasa na siya sa Dios, o dili basta abusaran, no? O ang dating, kanang magkita-kita na, magtagpo-tagpo na silang duha, no? Okay? Kinahanglan nga ato silang kanang paubanan o ato silang pasakton nga dapat mandate sa simbahan, sa hayag na lugar, ito silang pasabto niya na. Okay? So, say, mostly sa parents, tungkol na lang po sa kahatok sa mga bagong tubo karon, muna magbigyan sila, mas maayo nga kung mamisita rin lang sa balay. No? Alamin na kung babae ang imuha. Siyempre, dilinin mo basta-basta, ipaday. Sahay po, magayong ka na, kumuda po namin yan, bigyan po ka na, panguyab mo, ikaw maminyo, at itatagaw po ninyo. So, sahay, bata pa, sobra punta ka close guarding zone, dali na mag-doon, ganahan, huyab-huyab. Una nga, ato po na silang pasabton, unsa ka, importante nga, doon na yung pamilya, na magkapamilya yun sa sakto ng edad. Okay. A healthy marriage is the best shots at overcoming the TV shows about bad relationship. Ang atong relasyon mismo sa magtiayon, kita nga amahan o ginahan, ipakita nato nila nga kami nagninyumi, 28 na ang edad, o kami nagninyumi, nagnabaho midaan, at isulit sa ilahan. Kaya kasagara ra ba sa mga salida karon sa TV, sa internet, nga kasagara ang mga bata pa kayo na nag-date na, nagkissing-kissing na. So para makuha na to ang mga bata, ma-train na to sila sa insaktong dating-dating and so on, kinanglan na ato pong isulti nga kami si Papa ni mo, ang amo ang kami sa una, kami sa saktong edad, dayon na siya trabaho, nag-uyad mi, pero nag-iskwila gihapon mi, ang to ding gamit ming duha, pag-gamit na mo duha, nag-trabaho sa pidaan, kung niya, na minyo na dayon may unang kamo na to. So ang bata na tiyan ang masilsil siya muna una na dapat di ay kung magminyo na natin trabaho daan para mag-uwi na. So kung imo na silang hindi mo sila istoryahon anak mga isoon may tungkol sa kahimtang sa unsaon ang saktong pakirelasyon o diha sa pakiminyo ang mga bata mahimong pariwara. So, muna gingon na ito nga. When we say, train up a child the way he should go, kinalan, model ta. Kita ng mga parents, model ta. At kung sila sultian, nga kami, sakto ng amo ang edad, nga nag-date me. Okay. So, ang mga bata, na sila ay abilidad po nga, di nila nagmalintan, nga, kung mag-kwan mo ganin sila, mag-uyab-uyab sila ng sakto ng ilahang edad. Okay. Ang katapusan, mga isoon, nag-ingon din sa okay, Katrisi, mga isoon, teaching the child to be neat and clean. Obligasyon niya po na sa parents na ang atong mga anak inanglan to do anado how to maintain the neatness and the cleanness. No? So, may gumanda nga, cleanliness is next to godliness. Say, ang imong anak, ang kinanglan nga, makabalo siya nga unsa kabililhon ang usakat bata nga kanunay nga limpyo. O, say, nailumdum ko sa una sa gamay pa ko, wanto ko dito sa lapok-lapok. Resulti din akong mga magulang, tingon din sila nga, na, sigag ikap na lapok, bito ko dyan ka. No, niya, tuluan di ko nila, unaw, umayo, itong atay, so, muna nga, pag-abot po nga parents na tato po sila nagtuluan, kinanglan, manghuna o mayo, kunya, ang ilahang labi na suutan ni mong puti, no? So, always emphasize to them that cleanliness is next to godliness. Ato yung isulti, so, no, bili na tayo ibutang sa ato ang mga balay, na cleanliness is next to godliness. Mabasa nila na every time, na cleanliness is next to godliness. Kung Diyos nun daw ta, inahanglan, limpyo ta. Okay, limpyo ta kuna-kuna. O limpyo po ta o mga panamit and so on. Okay? Sa atong lawas, inahanglan, maglimpyo po ta kanina. Okay? So, muna mga so on, yan, naging mong padre, the best, another best way is, make sure your child knows how to do tasks you require of them. Tuluan na to atong mga anak kung saon pag
suot og midyas. Mientras kat may pasisa, tuduha na to atong anak na iniguli nila atong ingnon nga dapat ha, iniguli, limpyo gihapon ang imong uniform, limpyo gihapon ang imuhang mga pantalon, limpyo gihapon ang imuhang sapatos. Okay. Ingon anak, so on nga. Make sure your child knows how to do the task you require of them. Na pag uli po nila, gikan sa eskwilahan, imo pong ingnon sila, bidabi, tanaw na ang sapatos, be, bidabi, ang uniform, be. So para matinapod sila, itawag o evaluation. Pero pag lakaw nila, ah, mayroon ka, so on. Labi na sa elementary time, yung mga ingnon niya, ay pagkiat tumayo, bahala magkiat ka, basta limpyo niya po ng uniform. Pero hindi mo evaluate pagbalik, so on, labay na sila. So ay, kaming mga bata, pag-abot niya, labay ni Diyas, labay sa bagos, dapat ato din na sila tunduan sa akong pag-arrange. No? Kani dili butanganan ni sa imong medyas, kani butanganan sa imong sapatos. Ah, dayon, kani ang imuhang panglabay-labay ang imuhang uniform ay mahugaw na tinanglan imong ihangir or butanganan maghatag kag sablayanan. So, muna ang gitudlo kanato dinhi mga igsoon karon nga train up a child the way he should go, no? So, atong ibutang kanunay mga isoon nga godliness, cleanliness is next to godliness. Kaya aron singon niya na ang mga bata matrain na to sila sa ilahang kalimpyo, sa ilang kanit. No? Kanabang nit kaya sila, ugo niya, limpyo sab sila. Kaya, kaya yung mga bata tanaw na to nga limpyo sila, niya, magdako po na sila, nga limpyo sila. Nga nung mga kasagara, akong na-research na ito dito yung zone, matoy ito sa survey nga, kasagara di ay, nga nung sa health, health and science, tingnan dito, nga nung nga ang mga bata, pagkadagpo nila na baho man ang ilong, ilok, kung nang nabasa dito, no? Nga nung di ay zone, na baho ang ilang ilok, kaya during the puberty, adolescence time, dili kaya sila maligo, dili kaya sila mag-wash up, inigda yung katulog, pwede na ang tendency, hindi kan sila basketball, hindi kan sila dula-dula, then pagkahuman, nangatug, rapot sila dayan. Dako kayo ng tendency, matod pa sa science, sa health science, na ang mga bata, hindi kadako nila, baho kayo sila gino. Kunya, di na nabag yun na mawala. Kunigan, kaya during the time of puberty, adolescence na time, kaya pag bayong-bayong na nila, nga time, kanang itawag na ito, grade 7, grade 6, grade 5, grade 6, grade 7, kala ng mga time di ay, muna yung time preparation, aron ang ilang hilo, dili manimaho kung magsigi sila o panglimpyo. Ano nga time, ligo, maligo yun sila, kung every morning maligo sila ano, na time sa ilang mga edad. Kaya kung ulagpas na ganito ng mga edad, ay soon nga, ulahin na, baho na ginang sila hilo, matod pa dito sa health and science, ang pinaka-cause. Ano, na yung bad odor, diri sa lawas, diri sa ilahang mga ilo, bumikan din ay so sa kulang ang ilahang neatness and cleanliness during the adolescence time. Okay? So, inapin tayo so on nga. Diri lang sa tanong na how to train the child. Tulo kabutang ang itrain na to sa child. Number one, skills. Number two, attitude. Number three, values. So, karang mga so on, gitakol sa nato ang about sa skills. Ato ning punaan sa sunod, kung unsaon po nato pag-train isip ginikanan ang ilang mga pamatasan, ang ilang batasan diha sa ilang kaugalingon, no? So, muna nga ningon bitaw si usa ka panultiho na ningon diri, kids may forget what you said but they never forget how you made them feel. Okay? So, muna nga isoon ang bitawag part 2 na ito, mga attitude. So, dinilan sa takutog tarong kabuntagong mga isoon, kaya si Ginoo, o ginaot nga din na ito malintan, nga nagingon ang Ginoo, nga sa Psalms 27 verse 3, nga ang mga bata panulundo na ito maghihatag sa amahan, no? Sa atong Diyos. O, ginumduman na ito, nga nagingon siya, nga ingon nga, muna yung mga gasa sa Ginoo nato ng mga bata. Ingon siya sa Proverbs 22 verse 6. Train up the your child. Okay? Train up a child the way he should go. So, bansaya ang bata kung asa siya paingon.
kung gusto ka nga ang imuhang mga anak mahimo nga somebody in the future, i-train sila daan din plus bata pa. Amen? If you want your child to be godly, dala sila kanunay diha sa church para makapaminaw sila o makulture nila ang unsa ang pagkinabuhi nga sa iglesia. O matapadyahan, when he grow old, he shall not depart from it. If you want your child to become a leader, a good leader, so be a model of them. No, kinahanglan nga. Kita mga parents, leader po ta diha sa atong mga. O gawas nga leader, model ta, modelo ta. Kung sa'y gusto na ito ipabuhat nila, dapat ato po kining pag-abuhat. Amen? So inaot nga ang Diyos, panalangin ni ining tanan na itong nahisgutan karon may tungod sa developing their skills na nagingon diha na kinahanglan nga ang atong ihatag sa atong mga anak dapat dili permanente answer sa ilang question kundi ato pud silang hatagan og mga answer nga sila mo i-solve pinaagi usab sa ilang mga gipangutana. So aron ma-develop ang ilang skills. So, hinaot nga katabang kini nato mga parents karon nga diin mahitungod sa parental guidance and counseling. So, dining kabuntagon mga igsoon atong idung atong mga ulo alang sa pagpasalamat diha sa pulong sa Ginoo, train up a child the way he should go and when he grow old he shall not depart from it. Let us pray. Our dear loving Father in heaven, Father God, thank you so much for this morning, Ginoo. Kadi nakahimu kami o Diyos sa pag tuon usab labi na sa giingon ni mo Ginoong Diyos sa imong pulong na nagingon, train up a child the way he should go and when he grow old he shall not depart from it. Ginoong Diyos, inikabuntagon ang imong alam dalaibon sa so, ulay kanakusan. Salamat sa imong mga pulong Ginoo na nakahimu kami Aman sa pagpatong usab ni among episode karong kabuntagon. Panalangin niya ang tanang parents Ginoo, especially ang mga parents Ginoo karon nga nagproblema sa ilang mga anak Ginoo Ginoo nga ikaw ka hatag kanila ng mga giya o ingon usab sa mga parents nga diin blessed mo sa ilang mga anak. Ginoong Diyos, kinitanan amahan ang kinigituhoy ganin ang ipasalamatan in Jesus' mighty name we pray. Amen. Okay, so ingon usab mga igsoon kada sa Ginoo nga uban sa mga kaubanan dere, ako ra isa dere uban sa mga estudyante, uban sa tong operator dere nga si Brother Christian Sayroni Villarante, o ingon usab diining atong mga kauban dere, of course ang ato ang mga angels gikan sa Ginoo. Kini si Pastor John Villarante saying goodbye for now. Uga nga itong ibilin din nga saying siksoon nga ang taong maalamon kung mukhaan ang lechon na ang bukong ilabay uga ang mundurod pagkakao. To God with the glory, God bless us all. Congratulations.